Mga igsoon, mga ginikanan, mga bisita sa pagtuong Islam, nagtapos na ang usa ka bulan nga panaw. Usa ka bulan nga puno sa kagutom ug kauhaw. Apan labaw sa tanan, puno sa pagpugong sa kaugalingon, paghilak sa kagabhion ug hilom nga pakig-istorya kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga gabi sa Ramadan nahimong saksi sa atong mga pag-ampo. Ang salog sa masjid nahimong saksi sa atong mga agtang nga miyukbo. Ug ang atong mga kasing-kasing nahimong saksi sa atong mga saad nga magbag-o. Karon mao ang Eid. Apan mga igsoon, ang Eid dili lamang pagsulob ug bag-ong sinina. Dili lamang kini pagbisita o panagtigom sa pagkaon. Ang tinuod nga pangutana, karong adlaw mao kini, kinsa man kita human sa Ramadan. Kung ang Ramadan mao ang eskwelahan sa takwa, ang Eid mao ang atong paggraduate. Apan sa maong pagtapos, walay diploma nga papel. Ang pamatud, anaa sa atong mga kasing-kasing. Naminusan ba ang atong mga sala? Maluluyon na ba? Umilumo ang atong mga kasing-kasing? Niduol ba kita pag-ayo kang Allah subhanahu wa ta'ala? Miingon si Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halang Quran, Ya ayyuhalladina amanu, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa hadol nga pagkahubad o kamong mga magtotoo. Gisugo kaninyo ang pagpuasa sama sa mga nauna kaninyo aron kamo hinaot nga makabaton unta ug takwa. Ang tumong di ay sa pagpuasa dili lamang kagutom kundili pagbag-o nga makabaton og takwa, pagkahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili lamang disiplina sa tiyan kundili disiplina sa kalag. Ug matud pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi ay yada'a ta'amahu wa syarabah. Sadol nga pagkahubad, kung ang usa ka tawo dili mubiya sa bakak og sa pagbuhat og dautan, wala kinahanglanan ni Allah ang iyang pagpuasa sa pagkaon ug pag-inom. Mga igsoon, klaro ang mensahe. Ang Ramadan dili lamang pag-antos sa sikmura, kundili paghinlo sa pagkatao. Daghan kanato ang mitindog sa gabi sa Laylatul Qadar nga may luha. Daghan ang mipataas sa iyang kamot nga naglaom. Daghan ang nagsaad nga biyan ang sala. Karon sa adlaw nga Eid, mao kini ang sukdanan, magpabilin ba ang saad nga ingon ana? Kay miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in kala. Ang labing gihigugma nga mga buhat kang Allah mao kadtong padayon bisan gamay. Pasabot dinhi nga ang gusto ni Allah mao ang kahayag nga padayon nga nagdanag bisan gamay apan dili mawala. Mga igsoon, ang tinuod nga makaluluoy dili ang pagbiya sa Ramadan, kundili ang pagbalik nato sa atong daang kinaiya nga wala mahisubay sa kabubuton ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tinuod nga kapakyasan dili ang pagtapos sa pagpuasa, kundili ang pagtapos usab sa atong pagsunod kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mato ni Allah subhanahu wa ta'ala sa halang Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Og simbaha ang imong Ginoo hangtod nga moabot kaninyo ang kamatayon. Wala mingon si Allah subhanahu wa ta'ala nga simbahon ako sa Ramadan lamang. Wala siyang mingon nga simbaha ako kung sayon kanimo. Kundili simbaha si Allah hangtod moabot kanimo ang kamatayon. Mao kini ang pinakataas nga punto sa atong panghuna-huna karon. Kung gidawat ni Allah ang imong Ramadan, makita ka na sa imong Syawal. Kung gidawat niya ang imong paghilak sa kagabihon,
Makita ka na sa imong paglikay sa sala sa adlawan. Kung tinuod ang imong takwa, pagkahadlok kang Allah subhanahu wa ta'ala, dili ka na magtapos sa takbir sa Eid. Mga igsoon, ining adlaw sa Eid, adunay mga tao nga gipagawas ni Allah subhanahu wa ta'ala gikan sa impyerno. Adunay mga tao nga gidawat ang ilang pagpuasa. Adunay mga tao nga gipasaylo ang ilang mga sala. Ang pangutana, apil bakaha kita didto. Ang tubag dili makita sa atong bag-ong sinina, kundi sa atong bag-ong pagkatao. Dili sa kadaghanon sa migrate kanato, kundi sa pagduol nato kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili sa kalipay karon, kundi sa istikama, ang pagpabiling ligon sa katapusan. Kung naglikay kita sa haram sulod sa 30 kaadlaw, kaya nato kining likayan sa tibuok kinabuhi. Kung nakamata kita sa tahajud sa Ramadan, kaya nato kining ipadayon bisan duha ka rak'a lamang. Kung nakontrol nato ang atong dila kaniadtong Ramadan, kaya gihapon nato kini karon. Mao kini ang mensahe sa Eid. Dili kini katapusan sa pagsimba, kundi sinugdanan sa bag-ong level sa pagkamatinud-anon. Dili kini pagtapos sa Quran, kundi pagpadayon sa atong relasyon niini. Dili kini panamilit sa masjid, kundi pagbalik niini nga mas lig-on nga matinud-anon. Mga igsoon, maglipay kita. Oo. Mungisi kita. Oo. Magginaksanay kita, magpinasayloay kita. Apan ayaw tuguti nga matapos ang kahayag sa Ramadan sa paglubog sa adlaw karon. Dad-on nato ang Ramadan sa sunod nga 11 ka bulan. Dad-on nato ang Quran sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dad-on nato ang kahadlok ug gugma kang Allah subhanahu wa ta'ala sa matag adlaw o sa atong mga desisyon. Kaya ang labing nindot nga Eid, dili katong adunay pinakadaghang pagkaon, kundi ang kasing-kasing nga tinuod nga nausab. Ug ang labing malipayong Eid, dili kadtong adunay pinakadaghang bisita, kundi ang ngalan nga nahisulat uban sa mga gipagawas ni Allah subhanahu wa ta'ala gikan sa kalayo sa impyerno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah asrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, kung ang unang bahin gipangutanan nato ang atong kaugalingon kinsa nakita human sa Ramadan. Karon ang pangutana, unsa man ang atong buhaton human sa Eid. Kaya ang Eid dili lamang adlaw sa kalipay, kundi adlaw sa responsibilidad. Adunay mga kasing-kasing karon nga gaan, adunay mga naong nga malipayon, ug adunay mga panimalay nga puno sa katawa. Apan mga igsoon, aduna usab nga mga panimalay nga adunay bakanti nga lingkuranan. Adunay mga igsoon nato nga kauban pa nato sa mga miaging Ramadan. Apan karon na sila sa lubnganan. Wala na sila nakaabot sa Eid nga kauban ka nato. Apan kita gihatagan pa ni Allah subhanahu wa ta'ala og chance, higayon. Buhi pa kita. Ug samtang buhi pa kita, aduna pa kita higayon sa pagpadayon sa maayong binuhatan. Miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pahimusli ang 5 sa dili pa moabot ang 5. Ang imong kinabuhi sa dili pa ang kamatayon. Ang imong kahimsog sa dili pa masakit. Ang imong kabatanon sa dili pa ang katigulangon.
Ang imong bahandi sa dili pa ang kapobrehon. Ang imong libre nga oras sa dili ka pa mabisi. Mga igsoon, milabay na ang Ramadan. Apan ang kamatayon dili maghulat sa sunod nga Ramadan. Busa ang tinuod nga maalamon dili kadtong malipayon sa Eid, kundili kadtong pinakaandam sa atubangan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Adunay giingon ang atong mga ulama, ang ganti o reward sa usa ka maayong buhat mao ang laing maayong buhat human niini. Kung gidawat ang atong pagpuasa, makita kana sa imong sala. Kung gidawat ang imong pagbasa sa Quran, makita kana sa imong pamatasan. Kung gidawat ang imong paghilak sa kagabihon, makita kana sa imong pagpaubos sa adlawan. Miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadana thumma atba'ahum sitta min sawalin kana kasiyami dahar. Sa dol nga pagkahubad bisan kinsa nga magpuasa sa Ramadan ug sundan kini og unom ka adlaw sa Shawwal, mura siyag nagpuasa sa tibuok tuig. Allahu akbar. Tanawan ninyo mga igsoon, wala miingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga human na ang tanan nining adlaw, nining Eid. Aduna pay pagpadayon, aduna pay sunod nga lakang, aduna pay hagit. Ang Eid dili linya sa katapusan, kini ang linya sa pagsugod. Mga igsoon sa pagtuong Islam, usa sa labing delikado nga sakit sa kasing-kasing human sa Ramadan mao ang pagbati nga feeling nimo nakaraos na kita. Murag na human na ang obligasyon. Murag igo na ang usa ka bulan para sa tibuok tuig. Apan ang pag-alagad kang Allah dili matapos sa Ramadan. Ang tinuod nga sugdanan mao ang pagpadayon. Tungod dinhi miingon si Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqimu tatanazzalu alaihimul malaika. Sapagkat tinuod mato ni Allah subhanahu wa ta'ala kadtong miingon ang among Ginoo mao si Allah, ug dayon nagpabilin nga lig-on istikama mukanaog kanila ang mga anghel. Allahu akbar. Pasabot niini, dili igo ang pagsulti lamang, dili igo ang paghilak. Ang gipangayo mao ang istikama, ang pagpadayon sa pag-alagad, pagbarog nga lig-on ug pagkamakanunayon sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug dugang pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul amantu billah fastaqim, isulti mituo ako kang Allah ug dayon magpabilin kang lig-on. Mao kini ang hagit sa Eid, dili emosyon kundi direksyon, dili hamubok nga panahon kundi tibuok kinabuhi. Mga igsoon, usa ka pangutana nga mupukaw sa atong kasing-kasing. Kung kini na ang imong katapusang Ramadan, igo na ba kini? Kung kini na ang imong katapusang Eid, andam na baka? Hunaw na mga igsoon, kung ibutang na kita sa atong lobnganan, dili pangutan-on kung pila ka putahe ang anaa sa atong lamisa, dili sila mautana kung unsa na kanindot ang atong sinina. Ang pangutana mao, unsa ang imong gibuhat human mailhan ang kamatuoran. Kini ang Eid karon mahimong saksi kanato o batok kanato. Mga igsoon, padayon nato ang atong sala, padayon nato ang pagbasa og Quran, padayon nato ang pagpangayo og kapasayloan, pagtauba, padayon nato ang pag-adto sa mga masjid, padayon nato kining hugpong sa pagkainigsuonay, padayon nato ang pagkamabination sa atong pamilya. Kay ang tinuod nga kalampusan sa Eid, dili kadtong pinakadato, kundi kadtong pinakalig-on nga pagtuo. Hinumduman nato ang maayong balita gikan kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingon siya sa doon nga pagkahubad, kung higugmaon ni Allah ang usa ka ulipon, tawgo niya si Jibril alaihi salam og muingon,
gihigugma ko si Pulan, busa higugma siya. Dayon, higugmaon siya ni Jibril, ug ipahibalo sa mga lumulupyo sa langit, ngaghigugma siya ni Allah. Busa, higugmaon usab siya nila. Ug ibutang alang kaniya ang pagdawat sa yuta. Mga igsoon, mao kini ang tinuod nga kadaugan sa Eid. Nga unsa? Higugmaon ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaot nga himuon kita ni Allah subhanahu wa ta'ala nga apil nga gidawat ang ilang pagbuasa, gipasaylo ang ilang mga sala, o gipalig-on sa istikama hangtod sa katapusang ginhawa. Amin ya Rabbil Alamin.